Dari naman tabi. Ya, sige na. Lobo mi guys, mais. Lobo mi guys, mais. Lobo mi guys. Mais. Lobo my guys, guys. Guys, lobo mi guys. Please subscribe my channel. Lobo mi guys. Lobo mi guys. Lobo mi mais. Bila ni mai kang ni mai, noi yan kang. Ini naman nani ko. Wala, matay tang tanan. Hi guys. Hi guys. Main gabi Oh. Bukid mais, kay mahal bugas. Bulan. Alay. Dali. Gusto ba kong baba? Langga. Dong, bago ko na una nito dong, be. Sarong. Hati ka pili daw. Yan. Ini bago ko na. Abi na una na ini, be. Butarin na ini, be. Okay. Bayong guys, bayong. Bayong guys, na bayong. Bayong na, bayong. Ay, ngunara na bayong. Bayong. Romlon na guys, Romlon. Muna kinabuhi sa probinsya guys. Muna kinabuhi sa probinsya guys. Lobo dayon. Lobo. Kuan guys, bayong guys, bayong. Bata, bantay bata guys. Bata guys, bata. Bagay sa bata. Muna guys. Napita mga guys, saging. Saging napita. Yapi ka. Morning. Yapi. Luma Kablawiks. Natadrio. Kung sibuyasan, lipiuhan na ako. Kay daganang sagbot na po. Ihalo na akong kamatis mga Kablawiks. Tanawa. Hala kadagko sa kamatis. Mga guys, kamatis na palit tag asin.
Bitsin ani oh. Asin bitsin. Na. Asin. Hala kapalit tag asin. Ay kung sili. Sili na ako sili oh. Sili ah. Sili ah. Palit ta ani. Gamay lang kaayo. Ala nang kuyapa. Nang kuyapa na siyuta na guys. Nang kuyapa na. Palit ta ani. Bitsin. Ay gunahan na mga guys. Taon guys no. Mga guys. Madamong taon mga guys. Hala sili mga guys, sili oh, kamatis guys. Mga guys. Gunahan na ako guys. Hello guys. Malagsang guys.